tang murag itong tan-awon akong Hello, hello, hello mga kabisaya! Naami bagong balita ni Ate Pinky, pero before ta magsugod, mangayo og katahuran kaninyong tanan mga kaigsuonan, mga kabisda, mga kabisaya. Welcome kayo ka dinhi sa among Bisaya in Canada Night Talk Show ni Ate Gilma. Ako si Ate Pinky, inyong host karong giuna gikan sa Ontario, Canada. ug ako pod si Ate Gilma ang inyong co-host gikan sa Edmonton, Alberta, Canada. Yes, ang duha ka Bisaya to Bisaya women. With one mission. Yes, to inspire. Inspire, to encourage. Yes. And connect Bisaya around the world. Okay, mga kabisaya, kung asa ka karon, naaman ka sa Canada, sa Pilipinas, United States, sa Australia, Japan, or dito sa UK, kung sa asa ka sa tibuok sa kalibutan, asa mo karon sa kalibutan, welcome ka mo diri sa among Little Bisaya, online Bisaya family. Yes. Kuha na ang imong kape o tsaa. Lingkod, relax, ug makigistorya uban ka namo. Yes, at ayaw kalimot mga igsoon og comment kung asa mo karon nagtan-aw. Okay? Kung first time nimo dinhi, welcome kay ka. Feel free to follow our page para magkita ta matag gabi. Yes, mga kabisdak. Okay, kung ready naman mo diha, andam na ba inyong mga kape kay ako ready na ako. Nakoy kanang organic tea. Wow. So, let's begin tonight's conversation, mga kabisdak. Atong conversation, mga bisdak, pero na English kita kung saan maning gahay man kay among Tagalog, mo ning English taglis lang ta, pero more on Bisaya ta mga igsoon. So, atong topic is the things nobody told us about starting life in Canada. Oh my goodness, ate, no? Abi nato pag-abot sa Canada, okay na ang tanan, pero nganong murag dito man nagsugo din noon ang real nga challenge atong kinabuhi. Unsa may mo kasulti ate be? Ya tinuod jud na. Pag-abot na ko din naanad man pud ta dito sa naanad man gud ko pod sa Singapore nga kuan ang imong sweldo kung unsa imong sweldo mao na to. But then I didn't realize nga sus dinhi sa Canada daghan ay tax. Natay puno og tax. Laliman ka. Before you start working ka na mag-start ka kada bulan ka, di ba magsweldo ka? Bago ihatag sa imo ang imuhang sweldo, gibawasan na nag-tax. Pag abot pa jud sa year. Nang tax food. Oh my Lord. Wala sa mga tax. Oh my, dili ka kapura sa tax, ambot pa lang. Yes. Tanan ate, tanan imong paliton na ay tax. Na ay tax pa jud. Siyempre pag mo sa imong sweldo, wala na to'y gibawasan nag-tax. Malit pa jud kag imong gamiton. Magbayad pa jud, bago ka magbayad. Bisag ang imong kuan, bisan bitaw ang imong mga rent, na jud ay tax. Ang imong kuan, may tax pa jud na. So, ate, ang imong mga bills may tax pa na. Akong pangutana, unsa may imong gi-imagine sa una nga unsa may kanang mag-share ko sa akong istorya, pero what did you imagine Canada would like be before coming here? Unsa may imong imagination ang Canada? Uy, ang Canada kayo. Unsa may imong imagination? I-share ko na natin. Ako i-share pa ako. Ang akong imagination sa dihang kuan, lami sa Canada kay 9 to 5 ra. Tapos, ingon ako, wow, Saturday and Sunday, I'm gonna be off. O diba? 5 days a week. Only, sus, wadyo ka magdahom nga kung 5 days a week ka, duha ka adlaw ni mo way sweldo. Kay gibayad naman ni mo tax.
Joy, nabili ni sweldo. Ayaw mo kakuan ba, dili mo makuan matingala na ang mga tao diri double job, triple job kay nang ano, isa ka job para na sa tax. Isa ka job nimo kuan kanang para sa imong mga bills. Ang isa para sa imong mauri pamalit. Ay, ginoo ko. Part-time na nimo ako ang full-time mao ni akong para sa akong mga bills. Ako ang second job mao ni para sa akong pagkaon ug sa akong mga bills. Ang ikatulo nimo na job kadtong part-time na nimo mao na nahibilin para sa akong gusto ug sa akong ipadala pa jud ako sa akong pamilya sa Pilipinas. Nabilin. Mao gani nya pagtuo lagi niya sus no bitaw na sa ako gid sa una pinako nga dito ko na dak kay marang nindot mo kay ang kuan kay kanang makita tag abroad ba binato gyud nga gwapo kayo nga mga siksik kayo daghan kayo kwarta ba kay dali ra kayo kay siyempre kung naka sa Pilipinas ang imong kwarta pagdadon dito mo dako pero kung naa man ka dito ang imong spend baya kay dollar ba gihapon. Yes. Oy gidangat. Wala siya mga igsuon ang kamaturan nga kanang bitang not unless nga isa ka negosyante diri no. So muna kinahanglan ka magtuon unsaon ang pagnegosyo di ba? Tinuod yun na. Kay mao siya ang usa ka butang nga para sa akong trabaho sa una ate. Duha tulo niya mo. Kana bitang gusto pagig ko ba kay baskog palagi ko mo trabaho ko 7 days a week upat ko trabaho ti sus kay gana man kay tiking na imo kwarta te. Gana ka nang kwarta pero di ay wa maabot sa pila ka tuig na. Yes. Sobra nang lawas wa na hinong kaliyok. Agay ginoo ko. Nya ang first job nako diri no pag abot ako diri wala man koy trabaho ti kanang ani ko diri akong application dito gyapon na kanang nani gyapon siya pero pag abot ako diri wala gi kuan ko kanang nangita ano ko kog lain nga nani gihapon so mao na siya no so pero para sa ako ang trabaho diri lahi ra kay sa Hong Kong te kay ang sa Hong Kong magud long hours kaayo ba yes ang diri okay ra siya pero mao lagi na nga kanang ang imong sweldo dili gyud siya kung nani ka pwede ka makatigom tino arang-arang ko pero naa na ka magtrabaho sa gawas te imo gid tanan bayaran pero kung nani ka diba maka-experience ka tino nga magnani ka imong maipon nimo yes kay naa man dito libre kasama naman ang imong pagkaon dito sa imong tulugan lahi ra jud kaayo tinuod pero kanang dili man pud nga kanang dili man pud pwede nga dito lang kita hangtod sa kanunay nga mopuyo sa lain nga tawo kay kinahanglan magutan na atay independent kanang this is Canada lahi ra gyud nang makalahit bitaw jud ka no lahi ra gyud nang nang mo ipon kasi imong amo or mo puyo ka lahi sa imong amo di ba lahi ra gyud ang imong feeling so mao na siya nga abi ni mo freedom freedom nya masyak pa jud ka sa climate sabi na ang katugnaw grabe kayo sa una pag abot ako diri no akong tiil ng nuskig akong tiil kay kanang bitang kung gikan magugta sa hat nga kanang atong body nato ulan naanad sa tugnaw dali ra kita tugnawon basta ang akong tiil nangubulti gahi kayo akong tiil ti gahi kayo kay dili man kaayo kanang akong boots dili man siya kuan man sa Hong Kong nga boots pero dili man siya gid nga winter nga ice na boots nya kay January man ko giabot 14 gahi 14 bagasas no ay bitaw unahan pa kay kundi kay ang snow bitaw kanang di ba kita nimo sa Christmas at tinuod gyud ako ko hoy ngani kalami pigi kayo pero paggawas na ko 14 tikigas kay tugno man kayo man di ay kaayo kabalo ka te pila ka buok akong suoton kanang bago bitaw ko 5 ka buok ang suot isa ka huy ginoo ka bukat ba ana siyempre kay ang bago pa kuti ka nang ga-adjust bitaw akong lawas lagi 5 ka buok akong gisuot pang-an ko nila
Ambot na lang. Katawanan unya diya nimo ma-miss nimo ang ma-miss gid nimo kay diri sa Canada walay dili bitaw makakailas imong silingan no kay sirado man ang mga balay. Yes, tinuod jud na. Tapos, Ay, Ginoo. uy hala, kalayo ba sa mga silingan, uy. Mm, Tapos sahay magluto ka nya, mm, lami sa imong gulay nya, ulay luya bitaw mm, o kanang mingon ta, oh, kay nanglan na sa akong nilaga na luya. hmm. Pero kulang di kag luya nya, balik pa jud ka, sus i-delay na pud nimo itong luto kay wa kay luya, di ka makapanghiram og luya sa kuan ba, sa Silingan. silingan. Kay silingan kilometro na. Kaya Lahi lahi kahit joker kayo. manging manuk sa mga kano niya kasabaan Mm, jud ka kay wa ka na ni kuan kuno kinahanglan diri ba kinahanglan magtelepono sa ka sa ilaha bag-o ka mm. mag-uban. Oo, kanang mag-appointment ka no kay dili rude kayo kun moadto lang ka dito nga wa kay termino. Mm. Yes, tinuod yun aday. Nya unsa may mga unsa may kanang simpre no na mga time mga culture shock diri mag-adjust Yes. na may tagay mag-adjust gid kay ta kanang mga batasan sa nya multicultural pag gyud siya daghang kayo nga klase nga tao ato bitong Oo, i-adjust. lagi. Mm. Lahi nga tao nay tao nga ay ang ako ang amo nga first time nga nagkuha sa kuha kay kanang Russian ba. Mhm. Tapos dagko jud na sila. Mhm. Ingon ako, nakaamo man ko gigante uy in taon. Nya ikaw gamay ra ba kayo? Bitaw, murag wala pa ko kaabot sa iyang hawak. Ewan ko, Ginoo ko. isang series raman tingali ko tudson siya, ambot na lang. Mm. Mao nga ingon ako no, murag kuan jud. Tapos ako'y kuan sa akong amo ba sa una ba Mm. katong abot ako sa kuan gi sponsor ko sa akong amo ang akong igsuon ug niyang akong amiga. Mm. Kay na ning abot sila months of February, ningon pa akong isang kaamiga, "Ano man unsa man imong gipaadtuan sa kuha uy?" Kay diha siya Singapore ba. Mm. "Unsa man imong gipag-adtuan diri sa kuha uy?" Ingon siya, "Murag walang kabuhay-buhay kay nya ang tanan nga kahoy patay." Winter good, Ka-joker kay Winterman. winter winter good. Kun ako, "Day, walay dahon ang mga kahoy." Siya mga tuod man eh. So, yung mga patay ang tanang kuan, ang pine tree ron jud ang iyang makita niya ang pine tree, perfect cone. Tapos pine tree di ay ingon ko, "Day, pine tree na siya day, di na siya mamatay sa winter." Pero og kanang mga kahoy nga makita na nimo nga way dahon, buhi na siya. Inig ka spring mo abot ang mga dahon ana, "Ay tinuod ka?" Ingon ko, "Paghuwat." Kay hapit na February ka man iabot, paghuwat og April makita na nimo siya, ay very amazing di ay no? Lagi daghang katagaya pero ti kanang daghang kitag mga kuano kanang Mga kaag kaagi nga kada unsa may unsa man gyud nagpaligo nimo nga magpadayon gyud ka pagpuyo diri sa Canada nga lisod nga sa lisod nga imong naagian. bisag lisod lagi diri, at least dire Mhm. dili man laba pati akong mga tiil. Kay adto ko sa Singapore pati tiil nako nang manglaba oy. Kay kamot akong ganito. Joker mo di mo ti oy. Ay tanan akong kuko na unsa ba ka? Kay naa may kuan dire kanang naa may Washing machine. washing machine, Mm. o di ba? Mhm. Og gamiton kailangan magpa-wise pug ka og naa ka Singapore. Mm. Kuan, nya kay daghan man mi dito sa isa ka flat o sa ka building hangtod 38 stories. Mhm. 38 levels. Mhm. Tapos ingon ako, "Na, 'pag naog nimo sa ubos, ang mga Pilipina, sus nagdala-dala og baldi og kuan, timba ba, tapos Mm. magdala og kanang mga trapo kay maghugas sa kuan, sa car sa ilahang kuan." Moingon na sila, "Uy, naa na si propesora, Mm. kay di man ko pahugason og kuan, kanang unsa ba ni kay
ang akong giugasan balay sa iyang igsuon. Dili nga kuan ha, kay ako dili ko manghugas og ilahang kuan kay reserve nila ang ako ang kusog na maglihinlo sa usa pa ka balay. Jesus, Ginoo kanang sip sa isa ra imong nakay amo napagilaing balay sa imong amo napagilaing balay. Balay sa akong sa igsuon sa akong amo. So nagkuan ko nag-strive jud ko nga maka cross country day kay na duha ka balay ang imong linluan. So muna nga kanang diri bisan og lisod kanang daghang kayo tag opportunity. Unya kuan tino kanang kuan lang gid daghang gi opportunity depende sa paghandle nato sa atong self. So karon kung mag-look back ka sa una, unsa may imong ikasulti sa imong kaugalingon nga I wish I should do this, you know kay ta karon daghan na tag nahibaluan no. Yeah, I wish I should do this. Yes, tinuod jud. Tapos sa unta no, ingon ako, unta nag og naa pa ko'y chance kanang mao ni akong advice sa kuan mga tao kanang if you can earn while you sleep buhatan jud na ninyo. Mag-business mo. Kay nga ano, sa pag nag-business ka, you can tax write-off. Yes. Pero mo nang giingon te nga mangita po kag business te nga legit diri sa Canada. Yes, legitimate. So, ako pod mo na akong advice no daw. I wish nga kana bitang pag-spend bitaw nato kay the way I spend is you know kanang kinahanglan nga mupalit ta og butang atong kinahanglanon. Dili ka mo palit og butang kay gusto na. Ayaw lang di basta-basta nga magsige kag gastos. Ay kung mupalit ka dire, I'm telling you, mupalit ka dire, ang imuhang gipalit na jud na tax. Yeah. Unya dili pa gid nimo gamiton mura ra kang nag-hoard. So kanang spend your money wisely and kanang ang pareha sa ako nasakyan ayaw na nagpalita oy in taon kay magbayad og tax. Laliman ka sa inyo ha 13%. Sa mo 5% lang pero when you count it all, ang 5% is dako na kaayo, dako imong paliton, di ba? Yeah. So kuan gyud te. So ang ako pod nga advice no, ayaw mag-save jud mo and kay ang og mangita mo laing option kay pareha sa ako nasakit ko and I lose my health, right? So I was thinking I have ikan daghan na kwarta bit mo money dili gid nimo mapalit sa kwarta ang imong health. So take care of yourself guys and if you have another option to earn while you're sleeping you do it and make sure it's legit. And if you wanna ask something what we know we can help you guys. You have to comment below and dayon naami pangutana sa inyo mga igsoon sa mga nag-view because I know there are people viewing coming and go and I thank you all. Shout out sa mga tao nga nagtan-aw, salamat kaayo pero wala na ako makita nga mag-comment so I would encourage you comment mga igsoon mag-comment pud mo kung immigrant gani ka o unsa nga butang nga nakuratan ka pag abot nimo sa lugar nga imong gilangyawan. So mga igsoon kay aron sa sunod nato nga live mag-share ko sa atong experience and we can make that as our atong mga topic. Okay? So kay basin mabasa namo ang imong story nga kuan amo guys. Amo i-feature inyong story. Yeah, we will feature your story. Yes, kay we are here mga Bisaya women kay aron magkwentuhan, magkatawa and share our own experience and we inspire each other. Apil ka sa among chika diri sa among nightly conversation. So karon ang among balita is ang among night show ni Ate Gilma is Monday to Friday. All right? So karon na ay break si Ate Gilma. Okay? Okay. Sundays we have to do things. Okay.
I have to do my regular night talk show. Daghan Yeah. salamat sa inyong mga sa inyong pagtanaw o pag-appeal sa among. Hi, shout out sa duha ka libo nga nagtanaw. Make a Oh, comment, wow. make a comment below. Ganina nay upat, nay tulo, nay duha, nay isa. Now there's still 2 people listening to us. Okay, Yes. salamat kayo mga kabisdak. I know you're Bisaya because you won't stay with us because dili man kakasabot kung dili ka magbisaya. Hindi ka Bisaya. Yun, say, I know. Oo, salamat sa inyong pag-appeal. O ang inyong mga sa among pag-inistoryahanay, okay? So, pag-comment sa diha kay amo mong ipaakyat dire, amo mong himong guest and we will share each other experience. So, ang inyong mga comment o ang inyong mga story mo ay makapalami sa among show ni Ate Gilma. Di ba, Ate Gilma? Yes. Padayon lang ta sa pagdasigay, pag-ampo, o pagtabang sa usag-usa. Yes. Ngayon ta sa Pilipinas, usag gihapon ta ka pamilyang Bisaya. Yes, mga kabisdak. So, see you tomorrow night. Alas 10 sa ako diri sa gabi sa Ontario. Ang sa imo alas 8 sa ako Okay. Okay, si Ate Gilma na siya sa Edmonton, Alberta. So, i-invite ninyo ang inyong mga family of friends, mga kabisdak. Bring your coffee, magdala ng kape, and let's continue building a community full of faith. Full of faith, hope, laughter, and love. Okay, God bless everyone. Everyone. Daghang salamat. Bye for now, kabisdak.